So mag-refill ta karon sa atong butangan nag-pampers mga bayot, nagpalit ako ang bana og pampers baling isa gyud ni ka unsa ni isa ka box ba then ato na nang butang din ha sa tong butanganan while akong anak bud nga sig pambuskag mo ni ang sakit sa akong anak basta mahuman ko og file siya po na itig sunod og buskag so gasayaw-sayaw di akong anak mo ni akong kaganahan ani niya og maglantaw og salida kay maapil pud siya og sayaw sa iyang gilantaw mo nang pasagdaaran ako na siyang maglantaw while ako dire magluto ko sa amo ang paniud to mga bayot ang ako ang recipe karon karning baka ni siya ako ra ning gipang timplahan og asin paminta og turmeric powder wala na ako gipakita ninyo kay kanunay naman mong makakita nig unsa nang akong ipang sagol-sagol na ako ang recipe dayon mag-slice ko dinhi og putito ako ra na siyang tungaon para dali ra na siya maluto kay aron dili mapagod ang ato ang paggama karon dayon ako ra na siyang pangtimplahan pod og kanang turmeric powder corn oil, dayon, asin, og ang ato ang powder nga paminta. Then ato ra nang kumot-kumuton dira mga bayot. Then ato ra nang ibutang din sa wire nila din hinga. Gamitonon og mag-grill na sila og mga pagkaon dire mga bayot. Dayon ako na ning i-prepare ni ato ang kuan dinhi, ato ang pipino og ang ato ang tomato. Dayon magbuhat ko dinhi og kalanon sa ako ang anak mga bayot, mangbangod ta dinhi og potato. Carrots, dayon ang ato ang cabbage mga bayot. Dayon manarapo po ta dinhi kay bahalag hugaw tag nawong basta limpyo tag agit. Dayon ato na siyang waswasan then lubagan. Then ako diri oy gilatan nga karning baka. Ilunod na nato na ang ato ang gipang nis-nis ganina then butangan nato sa kakabong tubig. Then ato iluno na nga ato ang nilugaw ni ganina nga bugas akong ugangan ganang buntag ni niya gilugaw. Dayon aron di mausik akong isagol sa ako ang nilatan karon usop sa ako ang bahandi din butangan nato nag-asin. Dayon maghugas ta diri gapon sa ato ang bahandi mga bayot kayat magbuhat ta dinhi niya og kanang juice nga fresh. So ato nang ibutang din ha, sa ato ang blender mga bayot then ato ang pa andaron aron mugawas na siyang tubig din ha mga bayot. Hi nang gani mamang. What is your name? My name? What color is that? What color is this? This one. This one, what color? This one. This one. Red. This one. Langga. Yellow. This one. This one. Blue. Very good. So gigutom akong kapikas kinabuhi, magluto ra kog tulo ka bukitlog kay ato ipakaon na niya ako ang mahal sa kinabuhi then maghugas ko dinhi og mga kalanon nila ay namo katingala din ha og nganong kadadlaw ko ani maghugas o kadadlaw ko ani magpakaon o kadadlaw ko ani mag-slice kay mo na kalanon nila din ha before na sila matulog. So ang apple dire barato ra kayo 25 ra usa ka kilo sa atua 25 usa ra ka buok mo nang daghan man gud sila punuan dinhi sa apple mo nang barato ra kayo then na sila oy mandarin diri o orange na ilang gitawag diri. So mo na niya akong ihatag sa ako ang mga kugupa. Thank you for watching, see you next video, bye.